Padahal man nagiraw ka na pagilay niya sa luksya na tingnan ino kana rea ke mapluklok sa amya karam sambi day buntal. Nabapi apa ni? Di kaon masusuat. Na uilen ka sa kape buntal la masusuat kaon. Naguilen ka pan sa limo mga oret no Allah. Lagi do tiarima ahaj agian ko tayamanan yan na kailen gibo kailen kaon. Na prilampan sa mga dusang ka mga oret no Allah. Ugayid na tanto amala asiksa mga oret no Allah. Na surarangit o ama nagyuto din surarangit o Allah subhanahu wa ta'ala. Suka kubebe ulok skwatayan gitu din sukap kubebe Allah si kwata. Suwata amaunutan si kuloks. Mana ayap man abalas aigira inilay wata inilay wata sa babaya agu limo sumbala aloksian na ayap man ayim bagay wallah mga orip no Allah ayim bagay ka wallah abalas yan na lagid utyarima hajj suminay haji utyarima na lagid nut wa imbagay ka mga orip no Allah balas yan. Siya ko isa hadis na prilaan sulangon udusya wata. Amay kaska na inilay ka. Madalman nagiraw ka na pagilay niya sa luksya na tingnan ino kana rea ke mapluklok sa amya karam sambi day buntal. Nabapi apa ni? Di kaon masusuat. Na uilen ka sa kape buntal la masusuat kaon. Naguilen ka pan sa limo mga orip no Allah na lagi din agian ko takya liyaw no nabi lagi do tiarima ahaj agian ko tayamanan yan na kailen gibo kailen kaon. Na prilampan sa mga dusang mga orip no Allah. Ugayid na tanto amala asiksa mga orip no Allah. Kuwata kudi kano di ka unuti kong balaloks. Ngayon ito mga orip no Allah nasuina nagyang kutwa ka giyang utap kadadapuan yan naro matatago suka surga no wata. Malamang pupandapat tayo may kasupayaro ka wata. Nasuama mga orip no Allah nasurarangit o ama nagyuto din surarangit o Allah subhanahu wa ta'ala. Suka kubebe uloks kuwata yan nagyuto din sukap kubebe o Allah si kuwata. Na ukarangit uloks mama lok sa mama suwata yan nagyutod mambusura ng ito no Allah subhanahu wa ta'ala. Mga orip no Allah, manalamatan no si Allah so Ramadan, na madalabin daw ni Artan. Nagyan kay Ramadan, na tanto din na miya kalala, aguna akako, na sip mang usambayang mga orip no Allah. Nagyan nga sambayang na ino kailangan din. Amaswata no kapay kaya pa mo sa amin yung mataw simbayang. Apay kaya pa mga zakat at yung mataw simbayang. Ato na idolil, sa mata na susambayang, na gina ni pagilain, umasa, kuka pumagitong kumanipis sa katawan. Naipitero, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigyan na awwalu ma yuhasabul abd yawm al-qiyamati as-salah fa in saluhat saluhal sa'iru amali wa in fasadat fasada sa'iru amali rawahu Tabrani. Ayat tigin na pagampagan ni ating Rasulullah pumagitongan ko orip no Allah ko gawi alungan amawri kiyama na susambayang diyan ka na nasambayang mga orip no Allah na ino kailangan nagyan ka na sa Quran na mapaganod ka. Ay lalang ka di meruko-ruko ame ka di matau-matiya. Ay lalang ka di manesya at ame ka di pagabubals. Na miya dinanan si kuya manan yan na umanipis ka tanong tapaganado. Na paganad dan way mga pirakanday matero si kuya manan na pisa katawan umanipis ka katawan. Iyawid ka nuwakal ka, di nga paganadan na ay buwan yan na suginawa ka. Paganadan pag ito na di pasin ka itong sa Ramadan o di mi itong sukuan. Na di ka di Ramadan na di ka pnisiyambeng na di ka matong siyambeng na ito nira ba di Ramadan ka. Baka niya masugo si kuya manan mapya. Kasi ka niya may sugo ba ginawa nagyasa di ko di mga prokuro ko. Mataan ka adam pa na mga tao kailan. Di ka pa niya may pagubay di siyambeng na di ka paragyan ko pa mudul. Nakanaw ba ay kinituron sa giyan na sampayang na ba kakamad na mudul ka na di ka di may mikiran. Kadi, kapatero na ka, supunaron si sagiyan ka na, ay may sambayang, maurip no Allah. O makapas at tigo Rasulullah, napakapas, so langon o amal yan. Langon o amal ka, napalapalyan yan, kawit-wit, ang mapakapas yan. Nauwa tigo Rasulullah, o mabinasa, nakabinasa, so langon o amal yan, maurip no Allah. Matasay, uway, natembel, agitan nung gatirwa, sa pangninta si Allah. Agian kaya miya pa magusaitan na miya witan wakal, matagutan sa ginawa, agian kaya manan yan na, gitan no kapagamal.